Ang espirituhanong pag-ehersisyo gikinahanglan. 1 Corinto kapitulo 16 bersikulo 13. Managtukaw kamo ug managlig-on sa pagtuo, bumarog kamo ingon nga mga lalaki, magmabaskog kamo. Usa ka taas nga sumbanan gipresentar sa atubangan sa mga batan-on, ug ang Dios nagdapit kanila sa pag-adto sa tinuod nga pag-alagad alang kaniya. Ang adunay tinuod nga kasing-kasing nga batan-ong mga lalaki, kinsa nalipay nga mahimong mga tigkat-on sa eskwelahan ni Kristo, makahimo og usa ka dako nga buhat alang sa agalon. Kung sila mamati lamang sa sugo sa kapitan, ingon nga kini paminawon subay sa mga linya sa atong panahon, bumarog kamo ingon nga mga lalaki, magmakusgan kamo. Ang kusog moabot pinaagi sa ehersisyo. Ang tanan nga mogamit sa abilidad nga gihatag sa Dios kanila, makabaton og dugang nga abilidad sa paghalad ngadto sa iyang pag-alagad. Kadtong walay gibuhat sa kawsa sa Dios, mapakya sa pagtubo sa grasya ug sa kahibalo sa kamatuoran. Ang usa ka tawo nga mohigda ug magdumili sa paggamit sa iyang mga bukton, sa dili madugay mawad-an sa tanan nga gahom sa paggamit niini. Busa ang Kristohanon nga dili mo gamit sa iyang hinatag sa Dios nga mga gahom, dili lamang mapakya sa pagtubo ngadto kang Kristo, kundili mawad-an siya sa kusog nga anaa na kaniya. Nahimo siyang espirituhanong paralitiko. Kadtong kinsa uban ang gugma alang sa Dios ug sa ilang isig katawo, naningkamot sa pagtabang sa uban nga mahimong lig-on, kusgan, baskog diha sa kamatuoran. Ang matuod nga Kristohanon nagabuhat alang sa Dios, dili tungod sa kadasig, kundili tungod sa prinsipyo. Dili sa usa ka adlaw o usa ka bulan, kundili sa tibuok yugto sa kinabuhi. Kini nga kalibutan dili usa ka tapukanan, apan usa ka natad sa panggubatan. Ang tanan gitawag sa paglahutay nga may kusog, ingon nga maayong mga sundalo. Kinahanglan silang magmakusganon ug mobarog sa ilang kaugalingon sama sa mga lalaki. Ang tinuod nga pagsulay sa kinaiya, makaplagan diha sa kaandam sa pagpas-an sa mga palasanon, sa pagdawat sa lisod nga dapit, sa pagbuhat sa buluhaton nga kinahanglan nga pagabuhaton, bisan tuod kini walay yutan-ong pag-ila o ganti. O nga ang matag usa mobutang og tukma nga pagbana-bana sa mga kapabilidad nga gihatag kaniya sa Dios. Pinaagi ni Kristo, mahimo kang mosaka sa hagdanan sa pag-uswag, ug madala ang matag gahom ubos sa pagdumala ni Jesus. Sa imong kaugalingong kusog, wala kay mahimo. Apan sa grasya ni Hesukristo, mahimo nimong gamiton ang imong mga gahom sa paagi nga makadala sa labing dako nga kaayuhan sa imong kaugalingon nga kalag, ug labing dako nga panalangin sa mga kalag sa uban. Kupti si Jesus, ug ikaw makugihon nga mubuhat sa mga buhat ni Kristo, ug sa katapusan makadawat sa walay katapusan nga ganti.